Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Siena. Nakaspanyo. Yena? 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 Yena, day? Tingano ka? Naunsa ka? Ayaw paglingo-lingo. Ayaw paglingo-lingo. Sultihi ko. Unsay nahitabo nimo? Wa man, sir. Wa man. Nganong nagila ka man, ha? Unsa may imong gihilakan? Gimingaw ko. Gimingaw ko. Gimingaw ko ni tatay. Magawas ka din, Espanyo. Dali. Dali. Yan na! Yan na, mura ka magsakitan. Mahigi pamati ka sa imong karawasan. Dali, dali, dali. Kunitan ka na ako, ha? Dali, dali. Oh. Bisan sa paghigda, maglisod ka paghigda. Mahigi pamati ka balagi sa imong lawas. Sulti kidadon ka na mo sa doktor. Wa man, sir. Gusto kong matug. Kaon, Ray. Ha? Kaon, ha? Dili ko. Gusto lang kong matug. Yan na. Sige, sige. Biyaan ka na ako, ha? Yan na. Balik lang unang katog, ha? Sige. Kung musulti ka, kung musumbong ka, patiyun ka na ko. Oh, kung mauna, huwag problema. Nasabdan ako nga nahadlok siya. Nganong mahadlok man siya nga musultis na itabo niya, Jonas? Nakasabot sab siya. Doon na kay gisulti niya. Gisultihan ako siya. Mamatay gud siya kung musumbong siya ni bisan kinsa. Wa ko magkomedya, tonton. Maong ayaw ko katawi. Patyon ko gid siya. Hasta ang iyang sultihan. Patyon ko sab. Bisan kinsa din ni Anibaya. Wa mo maningog. Bisan kinsa din ni sabay. Kung iyang sultihan sa akong gibuhat niya. Patyon ko gyud. Bisan kinsa sa mga muchacho o muchacha din ni. Kung iyang sultihan. Patyon ko gyud. Bisan ikaw patonton. Ibaw ka ba? Maayo kay kang mubulatik ton. Maayo kay kang mukuot og kibot sa tao aron lang mobilib nimo. Pero parihas ka aning akong amahan. Maayo kay mo pahimos. Ug mao kasabton. Abilidad ka na nimong maayo kay kang mubulatik. Patyon ta katon. Isunod ta kang Yena. Sa pag-akong inahan konsultihan ni Yena, patyon ako si Mama Ton. Ikaw pa katon? Ay kumpiyansa na ako ton. Ug bisan ikaw pa, Daddy!
Ayran kahat ka? Mama Mary, kinahanglan pa ba minimong patsyon si Tonton? Yan na ibaw naman, me. Mao na'y pabor ninyo. Kay naibaw na mong daan. Ang buot na ko ipasabot nga sa sultihan unya ni Yena. Dili ta din eh. Makitaan ta ni Herminia. Ubiya ta din eh. Tana mo, tana. Kung maabtan ka gani na ko din sa tong kwarto, ngingon ana ang imong dagway. Ayaw pagtanga diha. Be! Buwan na akong isulob kay gisingot ko. Usbo na ko. Kung makita na gani na ko ka ng imong dagway, ngingon ana, mapikal ba ya kayo ko, Herminia? Salamat. Tuwalya. Trapuhe kini akong buko-buko. Unya butangig alkohol. Dayon butangig pulbos. Pulbos siya akong buko-buko. Unya masahi eh. Dili ka makalimod o makatago sa bisag unsay na sa mong huna-huna. Kay sayod kang mayo kay ko sa psychology. Samot na sa reverse psychology. O diba ako? May isulti ka na ako. Kung unsa man ka na, sulti dayon, ug ayaw pabuta nga sultihan ko ikaw kung unsay gitaguan nimo sa imong huna-huna. Herminia? Mohangyo lang unta ko. Papahuwayan ako sa imong pagdagmal na ako. Sa physical o mental? Hay, Mama Mary! Kung sa physical, pag binuutan laki, kana bang, kung masabtan na nimo, nga naburyong na ning akong utok, ayaw ko sugnore, pinaagi sa imong linihukan o sinultihan o sa imong tinubagan. Kung imo lang ka nang maputol kinaiyaha, aw! Dili lang kay makapahuway kas giingon nimong dagmal, kung dili, maputol yun sa dayon ang kagaan sa akong mga kamot. Dili akong mga kamot, maoy mo putol ha? Dili, pero ang ako lang pagkahinagmal, maoy maputol. Oh, Mama Mary. Pada Herminia, oy! Puta ka lang! Dili na mao ang naakaroon sa imo huna-huna, oy! Kailan tinuod sa imo huna-huna karon mo isulti? Wa na, Leonardo. Na kay pagduda! Nga may naitabo din sa itong kaugalingon, Herminia. Nawa! Nahunong ka! Di ba gusto? Naibawaan ako kung unsay tinuod karon nga naa sa imo huna-huna, no? Ha? Leon, Sulti na! unsay nahitabo karong bag-o dinhi sa atong kaugalingon. Unsa, Leonardo? Mama Mary! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!